Gihatagan og pasidungog ang mga magtutudlo ingon man mga ginikanan sa Lumbia Central School ug Lumbia National High School sa Cagayan de Oro City atol sa pagtapos sa selebrasyon sa Women's Month. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka culminating activity sa Women's Month celebration ang gipahigayon sa Lumbia National High School ug Lumbia Central School sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City, kung asa gipasidunggan ang mga babaeng magtutudlo tungod sa ilang dedikasyon ug sakripisyo sa ilang trabaho. Mipaabot sa iyang pasalamat ngadto sa mga babaeng maestra ang school principal sa Lumbia National High School. Ilabi pa nga sila ang nahimong ikaduhang mga inahan sa ilang mga estudyante. We always recognize our women, especially that we are the light in the family and in the school also. Samtang nahimo sab nga highlight sa ilang selebrasyon ang paghatag og pasidungog kay Tatay Ronnie Camanong, kinsa ginikanan sa duha ka estudyante sa maong tunghaan. Dili man babae si Tatay Ronnie, apan siya na sab ang nagsilbing inahan sa ilang panimalay o gisiguro niini nga kanunay makatungha sa eskwelahan ang iyang mga anak. Dako kayo na akong kalipay, sir. Mao na ang ako ang pangandoy sa akong mga bata. Samtang sa Lumbia Central School, usa ka programa alang sa mga maestra ang giandam aron sa batagan ug higayon ang mga magtutudlo nga makpakita ang ilang mga talento ug dili lang sab sa pagtudlo. Adunay mini fashion show, filmmaking contest ug question and answer portion ang gipahigayon, aging paglingaw-lingaw sa mga babaeng magtutudlo atol sa selebrasyon sa Women's Month. Be proud nga bisan pa man sa mga trials nga giagi sa inyo ang kinabuhi. Strong mo, be brave, and kanang pray lang always kay God. You should continue to be the woman that you wanted to become. No? You should continue to become, to be the woman that you wanted to be. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.